Welcome mo kapay weekend ka na itong tanan mga kaigsunan ug mga higala nga kanunay nagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Daghang kay salamat diha sa inyong pagpabilin. Labi na gyud sa pag-atang niining sinimana nato nga panagtagbo sulod sa ka oras aron atong pagatun-an kining atong leksyon matag semana. Karon ana kita sa ikawalo nga lesson sa atong pagtuon karon nga quarter, mahitungod sa mga panimalay ug ang uluhan sa atong pagtuon niining semanaha mga kaigsunan is season of parenting. Kung atong binisayon, panahon sa pagkaginikanan. Adunay panahon sa panaguyab-uyab, panahon sa pagminyo, panahon sa pagkatigulang, pero tunga-tunga niining tanan mao ang panahon sa pagkaginikanan. Kay ni kaminyo sa magtiayon, mga anak sila, unya bisan pa lang sa pagpanamkon sila mga ginikanan na. Hangtod nga managko ang mga bata, mao ni karon ang kasinatian sa matag panimalay sa usa ka panahon silang kinabuhi nga halos mao gyud ang pinakataas nga kutay sa matag Pinoy-anan mga kaigsuonan. Kuyog kanato karon ang ato ang mga regular nga panelist dinhi sa takna sa pagtuon sa akong pikas nga bahin mga kaigsuonan. Ang ato ang Stewardship Ministries Director sa SPUC si Pastor Rudy Jimenez og dinhi sa pikas nga bahin mga kaigsuonan ang atong Publishing Ministries og SOP Director sa South Philippine Union Conference walay lain kundi si Pastor Nildo Sambulot Mamak. Ang Ginoo magpakig-uban kanato karon ug sa dili pa ta mopadayon ngadto sa unahan atong pangayoon ang iyang giya pinaagi sa pagampo kuyog ni Pastor Rudy Jimenez. Magampo ta mga minahal nga magigsunan atong dako tong mga ulo. Amahan mo nga langit nun, magpadayon kami sa pagtuon sa imong mabalaan ng mga pulong pinagi sa leksyon ini nga semana. Paliho Ginoo, ihatag kanamo ang panalangin pinaagi sa kaalam gikan sa balaan nga espiritu. Amen. Ingon man ang amo karon nga mga nagapaminaw o nagatanaw ni ini nga pagtuon. Mabatnan ang kaalam aron Ginoo makuha namo ang mga mensahe alang pag-aplikar ingon niya kami mga ginikanan og niadto usab mga batan-on nga nagapangandam nga sa madugay sa madali sila mahimo usab nga maginikanan. Amen. Salamat kayo. Ang amo mapag-ampo imo gayud nga hatagan og pagtubag ug paggiya amo kaning pagadawaton sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Kay salamat Pastor Rudy sa imong pasiuna nga pagampo. Karon atong unahon mga kaigsuonan mga higala ang pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod kanunay sa atong tulumanon. Unahon nato si Pastor Nildo. Pastor Nil. Salamat Pastor Hes. Atong gitimbaya ang ato nga mga minahal nga mga kaigsuonan nga nagapadayon sa pagsunod sa ato nga programa dinhi sa takna sa pagtuon. Katong tanan nga nagapanambong sa ato nga katiguman last Sabbath, salamat sa inyohang pagpadayag nga diin kita nagasunod sa ato nga programa. O daghang pata nga mga kaigsuonan sa makalain nga mga conferences and mission sa ato nga kaumahan dinhi sa South Philippine Union Conference. Na atong mga kauban sa buhat nga mga literature evangelists and publishing leaders. Salamat kayo nga kita usab nagahimo sa pakiguban dinhi sa ato nga programa sa takna sa pagtuon. Ang Ginoo magapanalangin kanato samtang kita usab magahimo sa pag-share niining maong pagtuon nato sa atong leksyon. Maayong buntag mga minahal nga makigsuonan nining adlaw nga ipapahulay. Bag-ulang na human ang ato nga walid to sa Antipas, sakop sa Southern Mindanao Mission, part sa North Cotabato. O kauban ako dito ang ato nga Stewardship Director, Pastor Dante Dabukol. O nalipay ko nga sa amo pagpamisita. Daghan ang makigsuonan nga pahibalo nga kanunay sila paminaw nining atong takna sa pagtuon. So may buntag ginyo mga minahal nga makigsuonan dinha sa dapit sa Antipas o sa tibuok kaumahan sa Southern Mindanao Mission. Sa maging bulan, dito sab kita sa New Lanao, part sa Magkiangkang, Agusan, Bayugan City, sa part sa Northeastern Mindanao Mission. Ato usab kauban sa pagwali dito, ang atong counterpart, nga wala lain, ang akong younger brother, Pastor Roger Jimenez, o ubay-ubay pod ang mga kaigsuonan, o ubay-ubay ang midawat sa Santos nga bautismo. So, tibuok mission sa Northeastern, Southern, ug bisan pa sa
dapit sa nagalain nga dakbayan o di lang din sa ato sa Pilipinas apan bisan pa sa uban nga mga dapit nga nagatiks nagahatag sila pahibalo nga nagasubaybay sila nini atong taknas pagtuon. So maimbuntag ug ang Ginoo magauban kanatong tanan. Kay salamat sa panahon nga atong gitimbaya ang atong mga kaigsunan. Gusto na itong i-greet ang atong tanang mga kaigsunan nga naminaw karon sa mga Hope radio stations. I-greet mo na mo, bisan og dili mo kakita sa Sibya, sa live, sa Facebook, o sa GSAT, o sa atong mga TV sets. Pansa gihapon, nakakita, og paagi ang Ginoo nga masibya, pinaagi sa kahanginan ng ato ang pagtuon matag simana. Atong gigreet si Architect Den Carl Makiling nga naa karon sa Zamboanga City. Happy weekend kanimo ug sa imong panimalay. Og kang Brother Boyet Upaw nga naa karon nagtrabaho sa Taguluan, taga Zamboanga City. Kanimo ug sa imong panimalay, happy weekend. And special greetings ngadto kang Pastor Rudy Acuña nga naa karon dinhi sa Cagayan de Oro City sa Acuña Beach. Happy Sabat kanimo dad, maingon usab kang ang Mami Acuña. Nya atong gigreet usab si Kuya Wiwing Canilio sa Ormoc City. Happy weekend kanimo ug sa imong pamilya. Maingon man kang Nonoy ug kang Mamging Pamunag nga naa diha sa Artilim, Zamboanga, Sibugay. Ato sab gigreet ang tanan nato nga mga pastors' wives nga naa karon nag-attend sa Shepherdess International Certification dinhi sa South Philippine Union Conference Compound. Na dinhi gihimo karon nga weekend mga kaigsunan ang certification seminar sa tanan nga mga pastors' wives sa tibuok Mindanao. So busa sa mga kaigsunan sa Mindanao kung wala si Ma'am dinha karon naa dinhi sa atong buhatan sa SPC nagtambong. Daghan ni sila kayo, more or less mga 300 ka mga asawa sa mga magbubuhat yang nag-join karon nini. Mo hinungdan sab nga atong direktor nga si Ma'am Pinky Gulfan, dili na to ikauban niini nga pagtuon karon gumikan sa iyang kabisi pagpangandam alang niining maong buluhaton. So karon padayon ta sa ato ang pagtuon sa atong lesson nga naguluhan season of parenting sa aton nang gikaingon kaganina. Ug kini mga kaigsunan adunay kalambigitan sa mga magtiayon og sa mga ginikanan nga adunay ginumala nga mga kabataan. Daghan ang mga hagit sa pagkaginikanan, karon atong tanahon ug tukion ang mga prinsipyo sa Biblia pinaagi sa atong pagtuon karon. Sa dili pa nato ni pagatanahon, ato sang susihon ug unsa gyud ka importante nga aduna kay mga kabataan sa imong panimalay. Gisulti ni mga kaigsunan diha sa atong bersikulong sa guluhon niining simanaha nga naa makita sa Salmo 127 bersikulo 3. Hangyo na to si Pastor Nildo sa pagbasa niini. Na din hiya atong makaplagan mga kaigsunan, nindot kayo siya pagkasaysay sa Salmo 127 bersikulo 3 sa Binisaya gyud kini. Aniya karon ang mga kabataan mao ang panulundon ni Hiyuba ug ang bunga sa taguangkan maoy iyang balos. Wow. Pagkanindot nga pagka-tagik diha sa Binisaya, Pastor Nel, pwede ba nga imo nang isaysay gamay kung unsay kahulugan niya ng pagkapanulundon sa atong mga kabataan? Mga kaigsunan, mga kaigalaan, ato nakaplagan nga niini nga passage nagapadayag nga dili di ay ordinary lang nga atong mga bata. Dili dinhi kay bunga lang sa pagpinahalay sa mga magtiayon, bana ug asawa. Apan gipadayag dinhi nga kini siya panulundon gikan sa Dios. Bosa swerte kayo ang mga ginikanan nga nakabaton og mga kabataan kay panulundon na siya. So meaning na ay relation ngadto sa ginikanan og sa Ginoo. Kay ang kung tan-aw ng manggod nato ang kinini ang creation sa tao, Ginoo ra gyud ang maoy maka-create. Siya ra gyud ang naghilalang sa tao. Apan atong nakaplagan ang sacred responsibility sa mga parents sa mga ginikanan, sila nahimong procreator. Nahimo o silang maglalalang kauban sa Ginoo, pinaagi sa mga kabataan diha sa ilang panagtipon isip magtiayon. Kabantay ta nga naghang mga ginikanan nga naningkamot nga makaanak, pero asan makaanak? Which means dili na mahimo sa atong tawhanon nga kagalingon. Any
child nga matao kana tungod kay ang Ginoo nagahatag diha nga panulundon. Pastor, Pastor Rudy. Pastor Hes, Pastor Niel. Yes, Elder. Kani ba nga teksto sahay na ay mga argument atong madunggan kay giingon mong diha ang mga kabataan tan-awa panulundon gikan sa Ginoo. Nya mingon sila katong walay anak ato pa walay panulundon. Kay ang bunga o ang bunga sa iyahang taguangkan mao ang iyahang balos. Muna nga kani atong leksyon ang nakanindot lang gyud kaayo kay ato karon masabtan gyud unsay buot ug tumong sa Ginoo. Katura ba di ay ang dunay mga anak maoy nagitagaan niya ni ini nga kapangakuhan o unsa pa ng uban muna nga kanang mga argument katong madunggan ato na karong masabtan ug madiskasan ining ato nga lison karon nga simana. Amen. Amen. So kung imong tanahon mga kaigsunan, bahin gyud na sa pagkamagtiayon ang mga anak. Gani sa pagsugod pa lang Henesis kapitulo 1 bersikulo 28 mando na sa Dios sa magtiayon nga una gyud siya danog si iba nga ilang lukpo ng tibuok kalibutan pinaagi sa ilang mga kaliwatan mga kaigsunan. So it is a divine command nga ang tawo mo sanay ug mulukop sa tibuok kalibutan. And sa giingon na ni Pastor Nildo kaganina, it's a gift of procreation. Mga umalambit kita sa pagbuhat ug mga binuhat pinaagi sa Dios ug sa iyahang gihatag nga kasarang sa mga magtiayon mga kaigsuonan. Pero kasagara sa atong makita nga hulagway sa pagpanganak ug sa pagkaginikanan, naglambigit kini og amahan nga mapinanggaon, amahan nga nagsangkap, amahan nga nagpanalipod ug inahan usab nga nagsakripisyo ug nagbadlong ug nagdisiplina ug corporate nga responsibility sa mga bata. However, matud pa sa tong lesson mga kaigsunan, dili sa tanang panahon posible ni nga imong mabantayan sa matag panimalay. Naay mga exemptions mga kaigsunan sa mapananglit. Naay mga magtiayon nga dugay na kayong nag-ipon, wa gyud ka anak. Naapoy uban nga bisag walay asawa o walay bana, do na pud siya anak. Murag pikas o kimpang pingkol kibali ang iyahang pagkaginikanan mga kaigsunan. Ug mao ni siya ang sensitibo nga bahin sa pagkaginikanan, maingon nga kini silang tanan mga kaigsunan na naasakop sa tong mga iglesia ug sa atong katilingban usa ka sensitibo nga kahimtang nga kinahanglan kitang tanan makahibalo usab nga motimbaya ug mo angay-angay kanila sa ilahang mga kahimtang mga igsoon. Now, dinhita karon sa mga responsibilidad sa pagkaginikanan, dili lalim ang mahimong ginikanan mga kaigsuonan. It's a life changer. Kaniadto si Pastor Nildo Mamak, iyan naman ning nasulti din sa kasinatian nato nga taod-taod siyang walay anak. Yeah. Pero sa diha nga niabot ang ilang anak nga si Sansan, life is never the same. Sa among kahimtang, unom kabulan ay nabunti si Mrs. So, after another 9 months, nanganak mi mga kaigsuonan more than 1 year, human mi nagminyo, makaingon gyud ko nga life is never the same anymore. Lahi na gyud nang naa kay anak. Dili lang diha nga nadungagan mo or makaanak ka nga dili ka baog kundi ang added responsibility mga kaigsuonan naa dinha. And I think according sa tong lesson ang primary gyud nga responsibilidad sa ginikanan dili lamang nga maong ang mga anak nato mahimong mga buotan nga mga lumulupyo niining kalibutan na kundi mahimo usab silang buotan nga mga lumulupyo sa langit, maingon nga sila sama kanato mga anak usab sa Dios mga igsoon. Pastor Rudy, unsay mo ikasulti aning bahina dad? Mga minahal nga magsunan ato karon nasabtan og ato ang nahatagan og pagtagad unsa gyud ka importante kaning pagkaginikanan. Kay bisan gani kung ikaw wala piyali og anak, doon na gihapon kay katungdanan. Kamuni ang mga hagit karon ato ang ginaatubang hagit sa pagkaginikanan nga diin ato gid mahimo apan ato hibaluan sa ato kaugalingon dili ato ni siya mabuhat nagkinahanglan gihapon ta og giya ug mao na naatay lagda sa pagtudlo niini balik kita sa balaang pulong sa Ginoo. Kaya na din hay mga gisulti niya sama kang Abraham ug kang Sarah, sama kang Isaac ug kang Rebecca. Sa unsay mga hagit ning abot sa ilang kinabuhi apan ilang gihimo subay gihapon sa pagpangayo ug kaalam ug giya sa balaang espiritu ug kana ilang nabuhat nga bisan pa man dunay mga usahay kapakyasan ingon nga ginikanan
Pero kung atong himuon ang atong katungdanan, ang saad sa Ginoo dili gid niya ihikaw nato ingon nga kita nagapakigkumbuya kaniya alang sa atong responsibilidad ingon nga mga ginikanan. Amen. Dinhi sa bahin sa tong lesson mga igsoon, nagisgot ni og kanibitawng ginikanan nga walay anak. Nagiuban nga sa tibuok nilang panahon sa panag-ipon, wa gid sila kaanak. Pero naay mga samples diri sa Bible mga kaigsuonan nga nakaanak ra gyud. Gipangayo nila og tinud-anay sa Ginoo. Actually daghang kay tag makita din ha nga mga example gihisgutan ni Pastor Jimenez kaganina kato si Rebecca, si Raquel, si Sarah, gani katong babae dito sa Sionim mga kaigsuonan, wa man gid unta to mangandoy nga makaanak, gisaaran sa manalagna nga after 1 year magkugos na siyag bata, ingon siya wa man gyud ko hisgutan na, okay ra man ko. Nya later ang nakapopular niini ang sugilanon mga kaigsuonan, katong bata sa diha nga dako na namatay hinuon o overwork, ningon siya mao bitaw nang wa gyud ko mangandoy, nya karon nga nalipay nako naguol na sab hinuon. So these are just a few of the examples. Atong tagaan pag yun og kabugaton mga kaigsuonan kini si Raquel, taud-taud siyang wa ka anak kay naaman siya ang iyang magulang na asawa man sab sa iyang banang nga si Leah. Abi ninyo mga kaigsuonan, sa iyang ka-desperate nga makaanak, niingon siya sa iyang banang nga si Jacob, tagai ko og anak o bakaha, patya na lang ko. Give me child or give me death. Mura po og ampo ba sa mga kaniadto nga give me liberty or give me death. Ang iya anak gyud ang gipangay mga kaigsuonan og gipaminawan sa Dios ang iyang kalaay sa kinabuhi. Giablihan ang iyang taguangkan. Abi ninyo, nanganak siya for the first time. Gihinganlan niya si Jose. I-check ninyo yung mga Bibles mga kaigsuonan. Ang meaning sa ngalan nga Joseph is anak pamor. May the Lord adds, unta dungagan pa sa Ginoo ang akong anak. Mao na ang meaning sa ngalan nga Joseph. Why? Because it's such a big deal mga kaigsuonan nga ang matag magtiayon og panimalay aduna gyoy mga panulundon nga gikan sa Ginoo. Pastor Nel, murag makarelate gyud ka niini. Yeah, Pastor Hes. Dili lalim ang kanana ang pagbati sa walay anak nga gusto manganak. Oo. So, daghang kay kag una-unaon tanang mga advices sa imo nang himuon gani hangyo sa Ginoo, but God has the reason. Yeah. Pero ngano nga ang mga childless parents, ang ato ang lesson i-focus gyud childless parenting by the way. So, kini ato nakaplagan ngano nga ang mga magtiayon, ang magidikanan, especially the wife gusto gyud nga makaanak kay ngano children are a blessings, maingon pa din blessing sila, panalangin ang makabataan. Gani ato nakaplagan nga kung kita bitaw di ta careful nga mo meet sa atong mga friends nga dugay to ay kita nga papungutan na pila naman ang imong anak. Oo. Di ka kabantay. Di ka kabantay wa di say bata. Masakitan. Atong lisod gasulti is a very painful words nga ilang mabatnan, madunggan kay na-expect ilang mga amigo nga naay anak. So, dinhi ato nakaplagan mga kaigsunan nga kini siyang pagpanglantaw kini dili lalim alang ni adtong gustong manganak. However, dinhi ato nakaplagan sa gisulti na si Pastor Hes nga kini kasinatian ang Dios mao'y magapahiluna tanan. Naay mga cases nga ang wala mga anak sa dugayng panahon gitagaan sa Ginoo. However, ang atong lesson napud siya comforting statement ato nakaplagan nga ni adto they are couples magtiayon nga they opted not to have children. Grabe igsoon ato nakita nga tungod kay nakita nila ang pagdaghan ng mga tao sa kalibutan o niya dili na lang sila gustong manganak og ilaha and they chose to have an adoption. Ang atong lesson gasulti dinhi, they wanted to care the children of others nga by doing sila nakahimo nga nahimong panalangin sila ngadto sa mga less fortunate nga mga kabataan. Oo. So atong nakaplagan, this is a very good example atong makita kita nga mga childless parents. Ay parents nga childless, no? Childless couples, I should say. Kinang
if we can afford to help others, kita musagop tag mga kabataan. Nalipay kay ko pagkatuna ko sa Aurora last Sabbath, kay ang ninong dito nga maoy gipuy anak ko sa when I was a single district pastor ditong Dapita. Na sila usa ka anak, and I found out nga na po sila gi-adapt karon dalagita na, karon pag adto nako na po sila laing bata nga gi-adapt nga 5 anyos. Ko ngano man siya, ingon na elder siya nga, pastor, we want to become a blessing sa kininiang mga bata nga diin, mga less fortunate. So mga kauban sa buhat, makaigsunan, ngano na gitawag og childless parenting, we have the responsibility bisan kitang walay mga kabataan ato ginikanan, by the way, mga ginikanan, mahimo tang panalangin sa ubang mga kabataan nga nanginahanglan sa pag-amuma for a better future, for a better life. Amen. So, muni na kanindot kayo sa atong leksyon, niini nga kwarter gyud kay may o nahimo man kang ginikanan nga wala kay anak, motong gisulti ni Pastor Nildo, Pastor Hisbon dinhi, nga ang Ginoo dunay plano nga gamiton kanya sa uban nga mga pamaagi nga mahimo kang panalangin ngadto sa ubang mga kabataan nga ang ila sa mga ginikanan dili makapahatag unsang ilahagyod nga mga panginhanglan. So mao ni atong leksyon din hiningon dinhi, nasabta na sa Ginoo ang tanan. Kung kana ang imuhang rule sa imong kinabuhi, ginikanan kang wala piyali ug anak apan gigamit ka sa Ginoo pinagi sa uban, himua na kanayon dinhi ang Ginoo naghatag yun ni ana nga responsibilidad alang kanimo ingon nga iyang piniyalan. Amen. So dinhita mga kaigsunan sa mga single parents. Ang uban niini nakaanak sila nga niabot gyud sa punto nga wa gyud madayon ang ilang pagkaminyo. Nahimong single parent. Unya ang ikaduha pon nga bahin of single parenting mga kaigsunan is when tinuod na minyo pero nagbuwag. Naghihapon na kasinatian sa Biblia, unya napag-ikatulo mga kaigsunan na single parent ng mga naminyo, ng anak, pero nabalo. Nabalo. So, single parenthood yapon si mga kaigsunan. And these are just but a few of the challenges of parenting mga kaigsunan. So, as a church, gitambagan kita mga kaigsunan nga atimanon yun nato ning mga departamento mga kaigsunan sa mga katawhan nga less fortunate. Ngatong iglesia, himuon nato ning nga disenyo mga igsuon nga dangpanan ni ining mga katawhan nga nakabsan sa mga ginikanan o baka partner sa pagkaginikanan alang sa pagmatuto sa mga bata. Usahay dili nato masabtan kining mga bata nga kulisaw bitaw kayo nga naa sa simbahan. Kinahanglan po di ay nga ato dining usisahon ug unsay rason nganong nga kilas kay ni mga bata. Posible na nakulangan sa pagmatuto sa ilang panimalay, kay baka na sobrahan na sila kadaghan nga mga igsuon. Ikaw nga nagtan-aw, ayaw tuguti nga mutan-aw ka lang kundili ibutang ang imong mga kamot dili sa pagdapat kundili sa pag-atiman sa ilang mga panginahanglanon sa mga kaigsunan. We are a community and we are advised sa Dios nga unta ang atong kasing-kasing sama sab katambok aron atong paningkamutan nga maatiman nato ang panginahanglanon niining mga walay mga anak ug niining mga anak nga walay mga ginikanan. So nindot kayo ang atong lesson karong simanaha mga kaigsunan, mga pagtulunan gyud. Kung ikaw pananglit wala tuguti sa Dios nga nay anak, posible imong mga anak lain nga mga tao mas daghan pa hinuon kaysa original nga limitado lang nga mga anak nga kung nakaanak pa ka. Daghan kina nga mga kahimtang mga kaigsunan. Ikaw nga nakarelate niini sa gihapon mapasalamaton ikaw og sa Dios nga nagplano alang niini alang kanimo. Mga igsoon, naabot ta sa tunga-tunga nga bahin sa itong pagtuon. Let's take a break. Ayong paghawa din ha, mubalik dayon ang takna sa pagtuon. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Salamat kayo sa inyong pagpabilin sa inyong mga TV sets ug sa inyong mga radio. Atong padayonon ang atong pagtuon ni ining mga takna.
balikan nato kadali gamay ning punto mahitungod sa mga ginikanan nga naginusara. Pastor Nildo, what can you say? Yeah, salamat Pastor Hes. Mga kaigsunan, mga kagalaan, kini manggod nga single parenting o single parent, by the way, dili gini sayon ang ilahang kahimtang. Kay sila na nahimong nabitay mga term nga inatay, inahan og tatay. Tatay. Meaning unsay trabaho sa mama gitrabaho sa usa ka tawo, ang trabaho sa papa gihimo pod sa mama. Kay sila man taong usa. So kini siya kon ang challenge niini kung naminyo siya nga duha unya na anad na bitaw siya na nabalo pananglitan dili sayon ang iyahang kinabuhi. Pero mga kaigsunan, mga kahigalaan, dili ta mo give up. Ang Ginoo arang yun kanindot sa iyang saad. Na din sa itong leksyon kini siya nga part. Ako magabasahon. Yung sa Matthew 11:28, "Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, I will give you rest." Hinumdumi nga kanang pagkasako sa buluhaton, pag-atiman sa mga kabataan, just remember, dili ta mo give up kay ngano ang Ginoo mo gihatag niya na. And Proverbs 3:5, "Trust in the Lord with all your heart and lean at your own understanding." Giyahan ta sa Ginoo sumala sa ato nga bilang kasulatan nagasaysay kanato. Dili agway na mga adjustment ni adto nga balo. Pero ayaw mo kalimot, padayon mo pa pangalagad sa Ginoo kay dili kita pasagdahan sa Dios, because ang pinakamaitong ginikanan sa previous na to nga lesson nga dito nakaplagan yesterday nga lesson, no, nga nakita nato nga ang Ginoo sama siya sa usa ka mahigugmaon, maluluyon nga amahan. So remember, we are parent, but yeah, we are mga parents ta, kamo mga single parent, remember na apagi Ginoo nga naisip nato nga amahan nga di nag-amuma kanato. Amen. Landrodi, ang siya mo ikadugang nini nga punto. Okay, sa ato nga mga minahal nga mga ginikanan nga nag-inusa na lang, ang saad sa Ginoo alang nato kanunay gina positibo. Gitugot niya nga mahitabo, doon na po siya ay plano kung dili lang gita makigbulagan ha niya. Ang ato, pakigsandurot niya nga matinumanon, himo ang imong katungdanan, unya ang rule sa iglesia, mo na ni mo come-in na diyon ang ato ang care group nga mutabang gita aning maginikanan nga nag-inusa na lang pag-amuma sa ilang mga kabataan. Muna balik ta sa team sa tong iglesia, total member involvement sa matag usa. Okay, dirita sa sunod nga punto sa atong lesson mga kaigsunan, mahitungod nis pagmatuto sa atong mga kabataan. Doon ay prinsipyo diri mga kaigsunan sa Old Testament, particularly sa Deuteronomio Kapitulo 6 mga kaigsunan. Gani na din ha ang mga pulong nga nagkanayon adlaw o gabi sa inyong pagsaka o pagkanaog, isil-sil sa kasing-kasing o galimpatakan sa inyong mga kabataan, kini nga mga prinsipyo. Deuteronomio Kapitulo 6, versikulo 4 ngadto sa 9, medyo taas atong pamalihugan si Pastor Neil sa pagbasa niini. 4 ngadto sa 9. Sige, Pastor. ato kini basahon mga kaigsoonay nga dinhi. Magpatalinghog ka o Israel sa hiyuba nga atong Dios, may usa lamang kahiyuba og mahigugmaon mo sa hiyuba nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing og sa bug-os mong kalag og sa bug-os mong gahom og kining mga pulunga nga gisugo ko niining adlaw magapaibabaw sa imong kasing-kasing. Versikulo 7, gwapo kay siya pagasaysay mga kaigsunan makigalaan. O igatudlo mo kini sa dakong kakugi. Remember, dakong kakugi sa imong mga anak ug magasulti ka mahitungod niini sa magalingkod ikaw sa imong balay ug sa magalakaw ikaw sa dalan ug sa imong paghigda ug sa imong pagbangon. Grabe pagkasaysay, no? Kakugi gyud unya. Ug ihigot mo kini nga timaan sa imong kamot ug mamahimo kini nga mga timaan sa agtang o sa tunga sa imong mga mata. Versikulo 9, ug igasulat mo kini sa mga haligi sa pultahan sa imong balay ug sa imong mga ganghaan. So
So kung imong sinsilyohon pag-ayo ni mga bersikuloha mga kaigsuonan, tanan nga area igo niini. Pwede dito sa imuhang pag-istorya, bisan sa imong pagginawi, bisan sa imuhang mga aksyon nga bugkusan nimo sila. Unya kana panggingon na ang isuwat sa imong maganghaan bisan sa imong text karon kung karon mga kaigsuonan, reminding them through text, through posters diya sa atong mga puloy-anan mga kaigsuonan are just but a few of the ways paunsa nato mamatuto ang atong mga kabataan diha sa Ginoo. Gani gingon dinhi sa pinakaunang bersikulo 4, imog yung ilhon ang Dios. Unya higugmaon nimo siya sa bugos nimo kasing-kasing. So total parenting begins with a person or a parent's relationship with his God mga kaigsuonan. Kung unsa na nga relasyon niya ngadto sa Dios, posible mausab na nga matang sa relasyon niya ngadto sa iyang anak o mga kabataan. Pastor Rudy, yun sa pa imo ikadugang saysay ni Pastor Hes, Pastor Nel, mo ni ang gitawag sa Ginoo nga ultimatum nga responsibilidad sa mga ginikanan. Gibasa naman itong teksto, ingo din parents would lead and teach their children to love and obey God. The ultimate responsibility ni aming mga kisunan is that they come to know, love, and serve Jesus. Og din gisaysay niya ang upat ka butang. Sumala sa teksto nga itong gibasa, paghigugma ngadto sa Ginoo, ikaduha, ingon nga kita usab na higugma ngadto kaniya, ipakita dinhi gyud sa tibuok katong kasing-kasing usahay gud ang gugma nato taphaw lang ba, pero sa dinhi gisulat tinibuok gyud sa ato pa whole heart gyud dayon atong ipahatagag bili ang pulong sa Ginoo, treasure the words of God, and then tudlo nato sa mga kabataan nga sila gyud makaila og makahibalo sa ilang magbubuhat o sa atong magbubuhat nga si Ginoong Hesus. Dayon gibugkos din niya ang duha ka prinsipyo ni ini nga mga teksto. Una, ingon sa dinhi, pagtudlo o pagsulti. Ang pagtudlo gitawag na siya formal nga edukasyon. Ang pagsulti ang non-formal nga edukasyon. Dayon ang ikaduha, ihigot gyud siyang kamot, nagpasabot iyang aksyon, iyang attitude, siyang mga tiil, unya ato isulat sa iyahang mga kaniniang ganghaan o bisan pa sa publiko sa iyahang kaniniang ganghaan. Muto ingon ni Pastor Hayes ganina, karon gadget nato, update naman kayo, inay mag-text ta og unsa mga butang, atong i-text, i-email ang mga butang aron ang atong mga ginikanan, masinggol man na siya, ma-childless man na siya, o dunay mga kabataan, kini nga prinsipyo atong himuon, ang Ginoo magpanalangin gid nato mga minahal nga mga igsuonan. Amen. Atong tagaan og dugang emphasis ning Christian education mga igsoon. Actually, kung imong tanahon pag-observe karon ang atong mga kapamilyahan, gawas lang niadtong consistent gyud nga nagpadala sa ilang mga anak nga to church school. Usahay mo na tong inungdan nga mahal manggod ang private church school, pastor. Actually mga igsoon karon sa libre nga edukasyon nga gihatag sa gobyerno, nahanapod tay gitawag o government aid sa atong mga kabataan nga gustong mo eskwela sa pribado. Sabi ninyo, kasagara sa atong mga church schools, mga kaigsuunan, nag-ilaid sa kalisod. Nganuman, kung hinay ang enrollment, medyo kulang pod usahay ang support sa mga ginikanan nga nasulod sa iglesia, which means wala man ta nagunahuna ni ining pagsuporta o pagpabuhi sa atong Christian education mga kaigsunan. We are more concerned ug unsa ang makatunan sa atong mga anak sa ilahang pagtubo, kay kun mahuman na sila sa ilahang study season mga kaigsunan, that's already their own life. Kung wa nato sila tuguti nga maangot sila diya sa relasyon sa Ginoo pinaagi sa Christian education, di gyud ta mabalaka mga kaigsuonan nining mga butanga kun sila atong gitagaan nining husto nga pundasyon. Gusto na mo nga i-promote pag-usab. Kung ang imong anak wa pa nimo mapa-eskwela sa church school, planuhin na daan mga kaigsuonan, ting-enroll na raba karon. I-enroll na nagsugod, bahala ulahin na grade 4 na baka siya or grade 3. O kung high school, medyo lisod-lisod ang kahimtang pangitaig paagi mga kaigsunan. O labaw sa tanan, inigabot sa college, usahay magproblema ta. Ng atong mga anak, ni sulod na o Sabado, ni eskwela na, ni take nag-exam. Kunyang ilahang relasyon sa mga barkada, ni intra nagkahilayan.
kung gusto mo mga kaigsuonan nga mutunhay ang ilang pag-alagad, this is the only gift we can give to them. That is the gift of Christian education. Pagpili lang mo, dito ba mo sa SPAC, adto ba mo sa Mountain View College, iligan ba karon o sa uban nga mga eskwelahan outside of Mindanao, sa SIPAC, sa AUP, or wherever it is mga kaigsuonan, it is a sacred responsibility nga ato silang katagaan. Dili lamang sa pananina, sa ilang pagkaon, kundili bisan pa sa Kristohanon nga edukasyon mga kaigsuonan. And it really pays if we do this for them. Sunod na to nga tan-awon mga kaigsuonan, kining mga kalabuton ngano nga kinahanglan nato silang matutuon pag-ayo. Unsa man gyud ang mga hinungdan. Dili lang di ay dinhi sa yutan-on nga kahimtang o pamarog ato silang gipangandaman mga kaigsuonan, kundi aduna pay way beyond the blue nga atong gipangandaman alang sa atong mga kabataan. This is the ultimate goal of educating them. Pastor Nildo, what can you say? Some more. Yeah, thank you, Pastor Hes. Mga kaigsuonan, actually, ang responsibility as parent, kita mga kinikanan, dili lang kay ang atong bata mudako, di lang kay mahimsog sila, di lang kay mapaeskwela sila, but the sacred responsibility is disciple making. No? Mao nga diin ang goal nga makaalagad sab sila. Kay dili biya lalim mga kaigsuonan nga kita nangalagad unya ang atong mga anak in the future kung mag-independente na sila, dili nato makaplagan sa iglesia. Unsa kay hulagway sa langit ang ginikanan nga luwas, unya wala didto ang mga anak. Imagine ko na to. Muna ang atong leksyon gasulti nga as parent we need to be a disciple maker. Amen. So, ang advice mga kaigsuonan, dili kay adto sa dako nato sa tun-an nga mahimo sa disipulo sa Ginoo. Ang advice dinhi sa Proverbs 22 verse 6, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Grabe ang gwapo kay nga pagkasusaysay sa Ginoo. Mao na ganiha gisgutan ni Pastor Hes ang formal education ngadto sa mga eskwelahan. But I would like also to share nga we are so fortunate as a church. Why? Naatay mga materials nga gi-provide sa atoa nga magamit nato. We have lessons sa mga kabataan nga diin magamit nato siga sa ato ang mga Sabbath school lessons. Unya ang nakanindot pagyod as a church, we have the publishing house. Ako dili ko mo promote sa inyo hatungod kay ni ako sa publishing department ga-serve gitawag sa Ginoo, pero nganong ato ni siyang tagaan o dakong pagtagad. We have the moral development literature nga makapundar sa kinayas ng mga kabataan nga mahimo silang mga disipulo ni Ginoong Hesus. So we have the children's book. We have Bible stories. We have Bible friends. Daghan kay ta kani siya nga mga libro. This is a moral character forming literature nga atong mga bata mahimo sila nga matuto diha sa kaalam sa Ginoo. Nganong gihatag ni sa Ginoo sa ato? It's because ang kalibutan karon daghan kaay pamaagi nga atong mga bata malayo diha sa Ginoo. What a sad experience kung ang atong mga bata kinakulangan nato sila sa pagmatuto, wa ta maka-provide sa ato nga gikinahanglan para sa pag-train sa atong mga kabataan. Tingali usahay naga-provide ta sa ilang panginahanglan. Labi na karon panahon na, Pastor Hes, Pastor Jimenez, no? Atong nakita nga kinini ang gadgets. Grabe, gagmay pa mga bata manghawid ng mga gadgets. O gunya, nakaplagan nato, dili na musugot sila og mga simple gadgets. Katong ginagmay lang bitaw mga hanap-hanap og mga picture. Katong yung mga high-tech. And we found out atong i-provide because we love our children. Pero ang spiritual things, materials nga kinahanglan sa ilang pagmatuto, atong mga Bible story, Bible friends nga kini siya makatabang sa ilang relasyon ngadto kang Ginoong Hesus, mahimo silang disipulos nga atong nampundar nga isip maginikanan basig ma-miss na to na siya. What a sad experience. Busa ninigayon na is a friendly reminder to all of us, a timely reminder, we need to provide these materials for our children. Atong iampo sa Ginoo. Kaya mga kabataan ra ba,
mga panulundon gikan sa Dios. Sa dili pa musulti si Pastor Jimenez, ako sa paluapan kining pulong ni Pastor Nildo mga kaigsunan. Pintaho na to ang bili sa ato ang mga gadget. Usahay natay cellphone nga tag 20,000. Tag 15,000 pero wa pa kay Bible story ug Bible friends diya sa imo. Maoran ang bili mga kaigsunan. It's a matter of making priorities. So posible kanang atong mahalon kay nga cellphone di lang kay nato na dakon gyud ang bili, magpalit sa taniining mga basahon. Labi na gyud kun ang imong mga anak gagmay pa na anak kay mga pag-umangkon ug mga apo mga kaigsunan. Consider this as one of the best gifts nga imo ikahatag kanila. Pastor Rudy. Dugang pa mga minahal nga magsunan, na-promote naman to sa ato ang pag-edukar sa mga bata. Apan ay mong kalimot nga ang pagkaginikanan, parenting, magsugod yun ni didto pa sa tiyan hangtod sa lubnganan. From crib to grave or from womb to tomb. Muna nga usahay akong nakita ni in my experience galibot-libot ta din sa kaumhan sa South Philippine Union Conference, daghang mga ginikanan walay leksyon sa ilang mga kabataan didto sa ilang balay. Ang gisaligan na lang mga gadget mauna pero wa gyud kumo nga naa gyud ta kay ang among eksperyensya sa among pulianan. Akong mama kaniadto mas maaypay dili mi makatuon sa leksyon sa mga dagko kaysa mamis ang sa mga kabataan. Ug wa gyud namo ni mahayi mo'y hinungdan nga amo gini ipahinumdum kay ang pagkatinunan ikaw mismo ginikanan tinunan kang ni Jesus imo nang gipahat ngadto sa mga kabataan pag-andam nila sa giingon na dinhi sa ako mga kauban, we are not only preparing our children for this world pero ang pinaka-importante andamon sila sa kalibutan nga umalabot kay matud pa sa mga pinulungan sa kadaghanan ug sa balaang kasulatan, what is heaven if our children will not be in us when Jesus come. So, importante gyud nga ang pamilya, mamatuto, ang mga kabataan, nagakauba nato, unya, nahimo nato itong katungdanan, dili ta panilngan sa Ginoo sa atong responsibilidad. Ngano, kung mutibagbag man na sila, balik ta sa teksto, mubalik gina sila kay na matuto sila sa kamatuoran nga atong gipasantop nila samtang mga gagmay pa, mga minahal nga makigsunan. Amen. Agi pod og sumpay ni ining atong lesson sa pagkaginikanan mga kaigsunan. Atong pinakapungkay gyud nga kalabuton sa atong mga bata. Kinig yung mahimo silang tinuod nga sumusunod ni Kristo. Gitawag man nato na kaganihan lang og disciple making mga kaigsunan. Imagino nimo unsa ang imong kalipay na kay care group nga nakasaksi ka nga imong care group na ay cared family unya nagpabautismo. Grabe nimong lipaya. Pero kana nga kalipay mga kaigsunan, di nakatupong sa kalipay nga kung ang imong anak mismo maingon nga mami, Dad, Pang, Tay, magpabautismo ko kay nasabtan ako ang akong relasyon kang Kristo sa inyong gimatutuon ako. Mas bugat na nga kalipay mga kaigsunan. Uban sa ato usahay na imong babag pag adto dito sa liman nga ma'am, Bible studyhan nato na inyong anak. Ay, ayaw sa mo pagbinuang diha kay linghod pa na kayo niya nag-high school na. Grabe ninyo, usahay pinakamali nga choice mga kaigsunan o desisyon. Inikadagko-dagko na sa mga anak, di na naganahan na magpabautismo. Mayroon na nga labon sa una bitaw, magpabautismo mi, di mo ganahan. But this is the ultimate goal mga kaigsunan, ang atong mga anak, atong mga influensya, nga mahimo silang sama kanato mga sumusunod usab ni Kristo. Pastor Neil. Yeah, Pastor Hes, salamat kayo sa gwapo kayong pagpasaysay. Naalang ko ibuot nga ipasantop karon pasalamatan sa Ginoo. Salamat ko sa Ginoo mga kaigsunan, mga kaigalaan nga ang ato maginikanan nga response sa atong pagtawag. Usa sa paagi nga diin atong matudluan ang mga kabataan nga sumusunod kang Ginoong Hesus. As parents, we are disciple maker. Karon nalipay ta nga sa atong canvassing ministry, student literature evangelism ministry, evangelist by the way, student literature evangelist Osborne ko. So far, for the first time sa tibuok union, we have more than 1,000 students nga nag-appeal karon sa bulhaton nato sa pagka-missionary. Maginikanan, usa ka butang atong ibutas sa una-una. If you want nga atong mga bata mahimo silang sumusunod kang Ginoong Hesus, encourage them to be part of the missionary work. Let them be a missionary and rest assured they are following
Jesus as his disciples. Disciple, yeah. So, salamat mga ginikanan. Susbon ko, salamat sa itong mga ginikanan. Nagpadas niyo mga kabataan. Karon, daghang kay tag mga kabataan nga naga-missionary, nagatabang sa atong buhat. O salamat sa atong mga publishing leaders nga nagahimo pag-encourage sa atong mga kabataan. Alright. And we want more. Daghan pa atong gihandom nga mag-appeal ni ana. Okay, salamat kayo, Pastor Nil. Hanitas Welcome. katapusan nga punto sa atong lesson karong simanaha mga kaigsunan. Kining giingon dinhi sa Proverbio 22 bersikulo 6. Matutuan ninyo ang inyong anak sa iyahang mga dalanon. Kay kung mudako na siya, dili na siya mubiya niini. Kaning atong ilustrasyon nga sagad nga gihimo ni mga kaigsunan, sama daw sa mga gagmay bitaw nga sidling. Kung nimo nang piko-pikoon ang iyahang punuan sa gamay pa, pwede nimo nang bawgon. Imo nang bukuson pwede. Pero kung dako na iha nimo bukuson, mulugti na mga kaigsunan, mabuak na. So, adunay dako nga rason, pero nakita nato dinhi nga sa matag panahon dili na to ma-perfect ang tanang mga kabataan pag matuto. Sama ni sa giingon gaganina sa question ni Pastor Jimenez. What if wala kay anak, nagpasabot ba na nga wala kay panulundon nga gikan sa Ginoo? Kini siya mga kaigsunan is very objective in a sense. May panulundon gihapon kabisag walay anak. Now karon diri sa atong bersikulo, what if ang imong anak nito libagbag nagpasabot ba na nga wala nimo siya matutuwa sa saktong pagi? Murag wala giginikanan nga mosugot ana nga abi kay nagyabag ang anak, wa niya mamatuto pagtarong. Abi ninyo mga kaigsunan, kitang tanang ginikanan, kutob sa atong masarangan. Uban na to, hurot ng research, hurot ng pangutana, hurot ng paniid sa atong mga bata, unsaon sila pagdala. Pero in the end, sa gihapon, misimang sila. Unsa may ikasulti nimo niining bersikuloha mga kaigsunan kung ikaw ang natungdan niining bahina. Pastor Rudy, what can you say about this? Balik tayo sa mga teksto, ingo din every child reaches an age when they either accept the heritage as their own or reject it. The assurance is that what they taught will always be with them. And if they walk away, the seeds planted in their hearts will continuously be in them, calling them home. Being a good parent is our choice. How our children turn out is theirs. Di magid po nato na sila mailong magisunan kung mga dagko na. Pero ang prinsipyo, kung imo lang gihimo ang ato gid katungdanan, gitawag to ultimate nato ang responsibility. Ang di nato mahimo, that's the time the Holy Spirit will do His part nga ato na silang magiyahan. Pero motibagbagin sila, that's their personal choice. Sila na po'y manubag ana unya sa atubangan sa Ginoo kay naamantay mga lain-lain nga tulubagon sa panahon na unya sa time of reckoning. Apan sa punto dinhi, padayon gid tag suporta. Bisan pag ingon ana na sila, di gid ko malimot sa amo nga puloy-anan na amo giingon diya sa kabulig nga lubi na agid kunoy dili Sa maayo buang, o bang buang sa amo na agid may gitawag na og kaning ni ang prodigal kana na nagtibagbag yun among igsuon pero wa gid mi magpakawala sa paglaom, giampo gyapon siya, gitagad gyapon siya aron nga dili gid ta kapanilngan sa Ginoo sa ato ang responsibilidad sa pagsuporta sa usa ug usa niining mga butanga, mga minahal nga magigsunan. Yeah, akong gustong i-emphasize pagbalik ni mga kaigsunan ning gibasa kaganina nga last part ni Pastor Jimenez na kaingon din, being a good parent is our choice. Ato ginang pagpili. Dayon nagkadayon ang sumpay, how our children turn out is also their choice mga kaigsunan. So atong gihimo tanan, ayog basula imong kaugalingon nga nagyabag ang imong anak. Kundili mas dungagi pa ang imong pagkamainampuon o ang imong kahangawa lang kanila. That's the role of God. That's also their role niining panahon ng mga kaigsunan sa ilang pagpili kay mga dagko na sila og pangidaron. They are already of the right age. Pastor Nildo, mga closing statements nimo. Yeah, dahang salamat Pastor Hes, Pastor Rodi. Mga kaigsunan, ang pinakapait, usa sa pinakapait na kahimtang sa ginikanan nga nangandoy nga ang mga bata mamahimo gayong buutan
Kay na statement nga ingon nga the children are the precious gift from heaven and they are the source of joy and happiness in the family. But if they will not be trained properly, they will become the source of sorrow and sadness in the home. So, pait siya. Pero kalipay kung sa mga bata, mo ganay pangandoy sa mga ginikanan. Pero if ever, di magita ka pugong sa mga bata kung dagko na sila. Ang atong lesson kini siya nga part, na guys got fighting for your prodigal side. Ang punto din na ay prodigal. Kabantay ta sa experience sa prodigal son, nga milakaw, sa ginikanan ng ayo siyang bahin o niya iyang giwaswaldas ang iyahang bahin, pero what usay gihimo sa amahan, sa gihapon iyang gihigugma, iyahang gipangandoy nga mobalik ang iyang anak, iyang giampo iyang anak. Busa ato ang kinini ang text gaingon dinhi, you can support your prodigals with love and prayer and be ready to stand alongside with them as they wrestle with God. Actually, naay nangandoy sila, naging nga mabalik sa Ginoo, pero naala sila yung makaluyahon, naa sila yung mga butang nga nakapugong sa ilaha. Please be there for them. Nga diin, andam ka mapakita sa imong gugma, mapakita sa imuhang pagmahal, pag-accept nila, o pag-ampo para kanila. Daghan ang mga cases, mga kaigsunan. Nga na yung mga anak, sa diha, may sugod sila independente, medyo nangawala sa pagpangalagad for how many years. But later on, when parents will not give up for their children, loving them, praying for them, and inviting back to the church, karon nahimo silang dakong galamiton alang sa buhat sa iglesia. Ato pang mga pangulo sa bulhaton karong mga panahon. Amen. Pastor Rudy, sa panapos ng mga pulong. Mga kaigsuonan, nindot kay ang atong leksyon, ayaw mo kalimot, kung gihimo na to atong katungdanan, walay lain pangitaon sa Ginoo siyang pagbalik. Dili propiedad, dili unsa, apan asa ang imong mga kabataan nga akong gipiyal sa matag usa. Manghinaot ko kitang tanan hipalgan nga mga matinumanon nga maginikanan, matinumanon nga mga pinilan, pagbalik sa Ginoo kitang tanan makapuyo sa bagong langit ug bagong yuta. Amen. Daghang kayong salamat mga kaigsunan sa inyong makanunayon nga pagpabilin dinha sa atong pagtuon. Niabot na tas katapusan sa atong takna mga kaigsunan. Hangtod sa sunod higayon kami gihapon dinhi sa Hope Channel South Philippines magaingon kaninyo happy Sabbath ug happy weekend. Ginoo magpanalangin kaninyong tanan. Ani ay usa ka halad sa musika sa dili pa kini pagkatakupan pinaagi sa pagampo ni Pastor Nildo Mamak. Because he rose in light to triumph from the grave, I put my trust in him and seek to follow him in faith. Because he lives. Because he lives, I shall find strength to stand against the tempter's power. He is my refuge and defense in every troubled hour. Because he lives, because he lives, I can bear whatever burden may be mine. I am encircled in the arms of love divine. Because he lives, because he lives, he will banish every shadow of my pain. Every sorrow will be swallowed up in peace. For his hand is healing for the weary soul. This I know, because he lives. Among amahan nga balaan,
Nitaknahaw Dios, kami nagapasalamat kanimo ning balaan nga adlaw papahulay nga kami nakahimo sa pagtuon balik sa leksyon. Ug salamat kay Ginoo nga dinhi amo na balik og tuon ang among mga responsibilidad isip mga ginikanan. Salamat sa mga kabataan nga imong gitugyan nganhi kanamo isip mga panulundon gikan diha kanimo. Sa daghang pamaagi, uban imong gitagaan pinaagi sa panag-ipon sa mga magtiayon, uban imong gitagaan pinaagi sa pagsagop sa mga kabataan. Kining responsibilidad Ginoo among gihangyo sa tanang magginikanan nga nakig-uban kanamo karon ug mga sakop nimo sulod sa iglesia. Tuguti nga ang ilahang pagmatuto sa mga kabataan dili magauli nga kawang nga ang makabataan mahimo silang mga mahimsog ug labostan lig-on silang pagpangalaga diha kanimo, mahimo silang magasunod diha kanimo Ginoong Hesus isip imong mga disipulos. Unya silang pagkahingkod, tuguti o Dios nga kini mga kabataan mahimo silang panalangin sa iglesia, sa katilingban ug silang puloy-anan. Og tuguti usab amahan nga ang makabataan sa mga pangandoy sa mga ginikanan sa mga pagtungha sila magamalampuson aron kini mga bataa mahimo silang tinubdan sa kalipay sa ilahang mga panimalay. Alang sa mga ginikanan nga naay mga problema sa ilang mga kabataan, maluoy ka. Palihog ikiling imo igdulungog alang sa mga ginikanan. Ug hikapag kadtong mga kabataan nga diin nagpalayo diha kanimo. Tuguti o Dios nga sila makabalik pagpangalagad kay ang among gihandom kami uban sa panimalay nga among gipresentahan og sa mga kaigsuonan sakop nimo sa iglesia ug makatawhan nagapatilinghob o nagadungog karon o nagatan-aw niini nga programa. Ang amo nga panimalay ginikanan og mga anak kaming tanan magkauban sa langit ng puloy-anan sa wa nay katapusan. Amen. Ang salamat kay Ginoo na ikaw nagatubag sa pag-ampo, nagapasaylo ikaw sa among mga sala. Silang madawat tungod sa lang Hesus bugtong pa sa manuluwas. Amen. Amen. Because He lives, I will sing His righteous name. Because He lives, our Father will be praised. Because He lives, I shall conquer even death. And I shall live, because He lives. Because He rules as He lives. And His arm will glorify His name. And with a willing voice of gratitude proclaim, my Savior lives. Because He lives, He will banish every shadow of my pain. Every sorrow will be swallowed up in Thee. For His hand is healing for the weary soul. This I know, this I know, because He If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.